guys, this is Anghal Girl. Welcome back to my channels. So you can see the kamaisan always. Napansin nyo mga previous vlogs ko. Nandito ko sa kamaisan dahil nasa bakuran lang namin ang aming kamaisan. So you know guys, today magnguha tayo ng mais para ano ba Tagalog sa isugba oy? I-grill. Basta sinugbag mais siya guys. Kuhaon nato ang sakto nga bulang na mais para isugba. Pangitaon nato tong dako-dako kay lami ng dako. Dayon sakto po siya unod. Lami jud ang sinugba guys. Kay humot siya. Humot jud kaayo ang mais. Dugay kay ko na human guys, pero lima ra day kabuk akong gikuha. Sa mga Bisaya like me, mas prefer na itong sinugba kay lami jud siya. Sa makarelate lang, daghan na ibog ani nagpost ko, charot. Kay lami jud siya lantawan. So you can see lima ra pito ra akong nakuha guys. So pagkahuman ato siyang panitan, dayon isugba din nato siya. Sa dili pa magandam tag kahoy guys. So makita ninyo ang mga kahoy diya nagbisaya na ko oy, pasensya na to sa mga Tagalog oy kay manosbleed man kung magtagalog, mabulol ko. So magkuha na tag kahoy then presenting dalangkay guys para magsusog ang siga. Saba sa kasiga sa akong mata. Charot. So kinahanglan kay huyo nato nabutangan natog bunot. Ang bunot dili ilo sa lubot. Dayon natong ibutang ang pinanitan nga mais. Dili kayo ninyo panitan guys kay para di siya masunog. Dili siya masunog tagad. So inig kasunog sa iyang panit ay nato siya panitan og full. So nakita na ninyo ang sunog. Sunog kaayo ang iyang pagbati. Charot. Pag masunog na siya guys, panita na dayon nato atong himulbulan sama sa paghimulbul niya sa atong dughan. Charot. So panita na dayon na nato siya guys kung masunog ng iyang panit. Then nato din siya sugbaong maayo ulan tawon nato kung pariha ana gibuhat sa akong amahan. Iya jung gikuan og panit aron lang jud maayo ang pagka sugba sa tanan. Charot. Na gipatindog ninyo siya ipaatbang sa kalayo aron maayo ang iyang pagka ano. Charot. Niti tanan pa. Gamay. So guys, nantawan ninyo ang mais nga naa sa kalayo. Nagbuto-buto kini tinailan nga na naluto siya pag-ayo. Nagbuto-buto sama sa inyong dughan nga nagbuto-buto sa inyong mga ex kaniadto. Charot. Bahalag na puro na siya og aso pero lami gihapon kaayo. Ang sunog nga mais guys, tambal na siya sa imong pasmo. So pang kaon lang kamog mais nga sinugba. Bahala og itom pero gwapa. Ini pagtrabaho. Kamu kan anak ano? Kani ba anak ka? Karon ba mais? Neme, Dugang batag anak og adlaw. magug kayo kumot. Ini pagtrabaho. Kumot kayo. So, tada! Presenting the mais, sinugbang mais guys. Kay lami na siya kaayo, dapat magbodots ko. Charot. Oh,
So nahuman ako budots guys. Inaana di ay siya makakaon tag mais. Matugkan tag kabuhi. Ipalayo. So nami kay siya guys. Umot. Good. Kasi ang yung Bisaya. Lami itong sweet corn pero lami po din Bisaya. Basta yung mga Bisaya, lami din na. So that's all. Thank you for watching. Bye! Once again, this is Hangal Girl. Please subscribe my channel kasi kung hangal kayo, mas hangal ako. Charot!